karon ani sa kita karon sa lain sa mga adlaw, lain sa mga paglaom, lain sa kinabuhi. Uban ning mga video karon atong paghisgutan, pagatun-an sa inyo makita sa atong title is sa Bisaya worship song. Naguluhan kining hangtod may kinabuhi. Basic chords ato kining pagasugdan. Kini nga kanta atong gikuha sa key of G. So para masundan ninyo, ako'y diagram sa babaw. Makita ninyo sa plaster sa inyong mga tudlo. So key of G. And then sunod is E minor 7. So E minor 7. Sunod is C add 9. And then D. So pat lang siya ka chord sa intro hangtod sa iyang verse. So ang iyang strumming pattern, down up down up down up down up. So muna yung strumming pattern, down up down up down up down up. So ang intro is isa katuyok sa G minus 7 C and then D. Huwag man sa isa katuyok dito sa verse niya. So atong sudan. Nahimog ko uban sa dako tuyuan ibuksod sa kalangitan namulan itunan iyong pahimutan. Second verse, magang imong ipasan alam ka na ko sa kahugawan imong iluan kinabuhi ko karon napugasan sa aming dugo. So nani siya ay pre-chorus. So pag human sa second verse nasa pre-chorus, ang pre-chorus niya is E minor, D, and then C add 9. So ang pre-chorus niya is maharga ko ng strumming. So palit tulo siya ka tuyo ka to nga pre-chorus. So walay sama kanimo kagamanan, walay arang makatupong sa gugmang mo, tapos ang ayaw sidunggan ka ang tunay. And then chorus. So inyo makita no sa last part sa akong pre-chorus. So sa C add 9 magpundo lang siya. And then down ang tanang strumming ato para makasulod ka sa chorus. So down ang siya tanang sa C add 9 ka hangtod may kinabuhi, hangtod may puso, hangtod may ginhawa sa nabil ko't mayaon ka, hangtod niita sa kasing-kasing ko bayaon ka ugat-ugaran ko, hangtod may kinabuhi
So mapansin ninyo wala ko'y A minor nga gigamit. So supposed to be na siya A minor. So most of the Sunday worship na siya A minor. So depende sa inyo ha kung butangan ninyo siya A minor. Okay? So mas indot po siya og na siya A minor. Ako ang gitudlo karon is wala siya A minor. So patang siya ka chords. And then pre-chorus. So wala ko nagamit og A minor. So nanghinaot ko nga doon na mo nakatunan karon sa tong video. Itong kanta nga gitun-an. So for more Bisaya worship guitar tutorial, mga basic chords lang, subscribe and then comment kung na gusto i-request. And then stay safe, ampo pirmi na mga makabalo. And then God bless ka natong tanan.